Hi, hello mga kabisdak. So mag-upload kita og laing sugilanon karon. Kini ang akong suliran og ang handumanan sa usa ka awit. Ako lang ni siyang ubanon pag-upload. Base na ganahan kamo maminaw og mga sugilanon, problema og sugilanon sa gugma. Ubani ko ninyo pa sa pagpaminaw mga kabisdak aning bag-o na kong upload. So, palihog ko og subscribe kung kinsa pa tong wala makasubscribe sa akong channel. O click po sa notification bell para updated mo sa matag upload nako matag adlaw. So, salamat kayo ato nang isunod ang maong drama. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong shot suliran. Tawagan ako sa pangalan nga Tony. Hingkod ang pangidaron. May ka-live-in o may usami ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin gini sa yuta nga akong napalit nga milabay na lang ang duha ka tuig human ko makaimpas. Wa pa man ko hatagig titulo o deed of sale sa tagya sa yuta. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pamina ko pa? Oh, mayo kinauli ka dayton niyo. Sweldo man ron pa. O weekend sub. Si Tanya pa. Si Dodong. Ay, murag tuwa sa kwarto ninyo ay. Sige naman nagpanirado sa iyong kwarto uban sa iyong anak. Ha? Dili kayo makiksulti-sulti na ako ng imong asawa. Ug usahay, murag nasabtan ako nga. Naglikay-likay na siya nako. Ha? Nasayop ka na siguro sabot na. Gusto unta kong makiksulti niya pero basin, dili siya komportable. Ako sang sakon pa. Papa, blit ko. Uy, kabutan sa kong junior. Hag papa bi. Lami. Oh, siyempre. Nagidag lamis papa. Uy. Oh, nga naman ka? Huwag tingog-tingog diha. Di lang ka mo kiss na ko? Amaw. Ano man ka? Hilaw ragi kay kagpahiyom. Mag-istorya niya ta. Bayan sa usaman na? Papa, lami. Oo, nalimot na ko. Oh, dira ko. Yay! Jelly!
Nagagawas na ang bugoy din sa atong kwarto. Nalingaw na sa akong sinugatan niya. Gusto pa itong gusto ni mong pag-exultian ako. Tony, di na ako komportable din sa inyo. Pero may man kung wa ang imong mama. Kay mo ato sab sa imong usa ka igsuon ba, nga to ang maminyos bukid. Kami ras papa nimo dinhi ang mahibilin og ang atong anak. Kitang nagminyo. Pero mura man hinon og kamis papa nimong nagminyo. Ha? Kay di ay. Nga kami raman ang niasbay permi. Natural kon mangaon mi. Agdahon yun na ako sa papa. Magdungan mi taon. Di na ko komportable, anak. Maglain na lang tapi. Ha? Ya. Asa masabta? Ay, timing ay. Kanang yuta ni Fredo sa atbang, iyan ang gilote-lote. Gibaligya ba? 50 square meters. O kung gusto kag dako-dako, pwede ka makuha og 100 to 200 square meters baron. Mao ba, ma? Gusto man ka mong maglain. Maayo na kay naras atbang ni atong bay. Og mamonitor pa man namo ang imong asawa ug anak kung tuwa ka sa syudad magtrabaho. Kay kung makadata na kuno ka og katunga, pwede naman kuno na nimong mabayan. Oh, sige ma. Sige, sige. Mukuha kog lote diha. $100 square meters ang ikuha na ko lote. O pagkadata na ko og katunga, ako na dayong gibayan nga kanang payagragod, half concrete o half amakan. Hangtod nga ako naimpas. O unya, Walang diay baho ito nino. Naimpas na diay nimo ning imong loting nga gikuha. o ma, kaloy sa Ginoo. Ug ang sulod niya na akong project ma, ang padak agamay ning among bay. Kay abdos naman pod good si kuan Tanya. Mudako na niya ang among pamilya. Aw, magduhan na di unya ang akong apo nimo. Yay, di naman ka ko ganahang muadtoan ni ate ni Mos Bukid. Kinian naman ko makalingawan nga apo din hes dool. Mao gyud ma. Unya, saman, may titulo ka na aning lote, ha? Ha? O, wa para ba ma? Impas naman ka kaani. Pangayo og tituluan ni dong. Aron nga hingpit na gyud ang imong panag-iya ining lote, ha? Sige lang ma. Ako lang na nang ipatiman ni Tanya kay nahibaw na ba ka? Wa ko permi dinhi sa ato. Maulir ako dinhi matag sweldo. Kay nga akong trabaho to ama sa syudad. Uy, Tony, atiman na ni, oy. Kay tiguang na baya na spredo. Simbako, og unsay mahitabuan na. Doon na minong ko yung mga resibo sa akong pagbayad ma. Ako yung mga resibo diri sa acknowledgement ba? Uy, acknowledgement receipt. Di na, oy. Titulo og deed of sale gid ang ligon nimong kuptandong. Aron dili na malalis nga ikaw na ang tag-iyaan ning loteha. Gusto tas mama mo, pre. Paniguro mo ano ay pagsaligan ng resibo nga imong gikuptan. Titulo og deed of sale yun. Aron ay kulba ba? Pabitaw akong asawa ron sa tagya sa Yota, pre. Kadya sa pre ang akong asawa. Kadya sa... Hello, Tan. Ikapoy naman kung balik-balik dito ni Noy Fredo nga tag-iya siyuta. Di man ko na siya kahatag na to titulo. Sige mo lang ni siya saad. Ha? Giabot na giron og duha ka tuig sukad na impas nako ang akong data-datahang yuta. Apan wag di koy gikuptang titulo o deed of sale ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapalit og lote nga akong data-datahan nga may gidak-on nga 100 square meters. Naimpas na rin ako apan wa pa ko'y titulo. Delikado ni bisan doon na pa ko'y mga resibo? Ikadawang pangutana. Nagsige mi og pangayo og titulo og deed of sale apan magsige lang og saad ang tag-iya sa yuta. Unsa man ako nga mapugos og hatag ang tag-iya sa yuta ana? Ikatulong pangutana. May bahay na baya ko nining loteha ug plano nako gani nga ako ni padak-an. Pero
Nabala ka masag ko ini? Unya na lang ka ako magpadako sa akong bahay kung may titulo na gid ko? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba nga ako na lang ang trabaho sa deed of sale o patitulo ining yutaa? O papirmahon ko na lang ang tag-iyan ining yutaa? Pero unsaon man? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tony. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw. Kini si Attorney Elaine Bathanog. It's me. Ako today, ang mahatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional na itong mga pangutanag, mga problema. Agoy, ipadana guys, atong hisgutan, ato ang suwayag hatag tambag be. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan gud ang pamaagi ha kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. And guys, hangyo please adto lang gud ipadala sa kini ang Akong Suliran Official Writers page. My big thank you and big shout out sa tanan mga nag-like. Please continue to like and follow me at Elaine Tantenco Bathan on Facebook and Attorney Elaine Tantenco Bathan, my official page. Please continue to like and follow DYHPRMN Cebu sa Facebook. Mapaminaw ninyo ang mga programa nga inyong na-miss for the day kay base na busy. Wa kaablis ilang mga radyo, di maguol na ata YouTube ug DYHP nga Facebook account. Salamat sa mga tagagawas nato nga padayong naminaw, nagsubaybay sa ato ang programa ug sa tanang programa diri sa ato ang stasyon DYHP. No, sugod pa programang Attorney Rofil Banyok, hangtod sa ato ang programa, hangtod no mahuman mo sign off ta. Salamat kaayo ninyo. Dili lang sa inyong pagpaminaw kundi sa inyong yung pagsalig sa ato ang station nga di lang makahatag ninyo lingaw, but kaalam ug pagsabot sa mga nangahitabos atong nasod. Kay grabe kaayo guys. Let us not help spread misinformation. Di ta magpataka og pada or post or sulti og mga storya nga di mao. No, pilian ninyo please ang inyuhang mga gina-like o gina-follow o gina-share. No, nga to make sure nga ang tanang inyong gi-like, gi-follow, gi-share, legit na ug sakto pod ang iyahang analysis. Di man na problema nga lain-lain gitag baruganan, no, na ay pro, na ay anti. Ang importante sakto ang ato ang basihan. Kay do not help spread lies and misinformation because we are not helping, okay? Si Tony, ni Padani, kay naa ni siya'y problema, no? Nga punto legal. Di na to isulti ang iyang address, isipagrespeto sa iyahang request, kabahin sa yuta nga iyahang napalit, 2 years na lang, hapit na maimpas, pero wa pa sad siya hatagi og titulo og deed of sale. Okay. Si Tony, ning suwat ni kay gustong malamdagan, no? Kay dili di ay sayo. Naimpas na niya duhak na katuig ang nilabay sa iyang gidatadatahan pero wa pa siya gikuptang titulo. Okay, unang pangutana. Nakapalit siya lote nga gidatatatahan nga may gidakon nga 100 square meters. Naimpas na nila ko apan wala pa siya titulo. Delikado ba ni bisan duna pa ko'y mga resibo? The answer is yes. Dili resibo ang pruweba para makahibaw ta. Well, these are supplemental evidence, but the strongest document, ang pinakalabing lig-on nga dokumento, Kuya Tony, nga makapamatuod nga napalit ni nimong yutaa are this. Una, ang deed of absolute sale nga gipermahan sa tag-iya, pagpamatuod nga nabayra na nimo ang kanang maong luna nga 100 square meters para aning kantidad. Ikaduha, ug naa manggani nga nabalhin na ang titulo or maski ang tax declaration kung dili ni tituladong yutaa nganha nimo, no? So kinahanglan yun na siya nga maklaro ug mausab. Dili lang ang resibo. Kaning resibo, proof ra of payment. Pero proof nga gibaligya, it has to be the deed of absolute sale, no?
Ikaduhang pangutana, nagsige mi og pangayo ani og titulo og deed of sale apan magsige lagsaan ang tag-iya sa yuta unsaon man nako nga mapugos og hatag ana ang tag-iya. Una, pwede natong magpadatag demand letter siguro duol abogado, hulgaon nato slide kay murag dugay na kaayo nga nung wa pay deed of sale, no? Or ipatawag nato sa barangay kung silingan. Og di gani gyud I think mag-specific performance na gyud ta ani kaso didto sa korte tabang ang usa ka abogado kay murag ngano manis kuya naad siguro na something fishy ay nganong di man ka-execute og deed of absolute sale kuya ha nga gibaligya man kana nimo maski kana lang no nya mangutana sad kung tunig gisusi baka ni natog sakto nga siya gitag iya aning yutaa usa ta ni palit kay di ba guys I always remind you sige gitag remind ninyo ayaw mog patakag palit og yuta. Susihag yun ninyo nga dapat ang nagbaligyaan ng yutaa na ay saktog igong katungod pagbaligya ana, no? Kay nga naman siya tag-iya, nanunod siya, naa siya'y pruweba, na extrajudicial, or naa siya'y SPA from the owner of the property itself. Okay? Katulong pangutana, may balay na baya kuno siya anang loteha. Nya plano niyang padakan. Pero nabalaka sad siya. Unya na lang ka siya magpadako sa balay. Kung may titulo na gyud ko, I agree. Husaya usa na ang kanang imuhang pagpalit sa yuta. Kumpletuha sa ng mga dokumento. Kay inigkuha po na to building permit pohon sa pagpatukod anang yuta. Di biya po ta pwedeng magpatukod yuta way building permit ha. Chesmes. Unya, need man na nga i-prove nimo nga ikay tag-iyas yuta unsa may ikapakita nimo problema na sad sulbara usa na to ni. Ikaupat o katapusang pangutana, pwede ba nga ako na lang ang motrabaho sa deed of sale o patituluan ning yutaa o papirmahon ko na lang ang tag-iyas sa yuta unsaon man? Yes, why not? Mo na niingon ko nga moduol tag abogado para atong hulgaon slide mo padatag suwat. Pwede sad nga magpatawag tag meeting, papirmahan na lang sa deed of absolute sale. Ikaw nalay hikay ana, gastuhin na lang nagamay, unya ipaw nalay pabalhin sa titulo. Pangunayin na lang na kaysa magka-problema ka later on. No? Nakahuman naman kag data-data, siguro no tigom-tigome pod kung pilay bayranan ana sa buhis pagpabalhin to ensure nga na-transfer na aron hapsay ug malinawon imong pagpuyo. After ana, nanang titulo, nabalhin na ana kay igong dokumentong pruweba hala, renovate galore, expansion na dayon ta, ato na dayon padak-an ang ato ang luna kay at least dili na ta magka problema ana, ha? Kay mas kapoy man, mas hassle man siya kung dili nato ingon anaon. Okay? Magka-problema niya ta later on. May nang malinawon ang atong pagpuyo. Hinaguan baya ng tone. No? Kaning mga yuta niya. Kita ba, mamaligya ta dita mangilad og laing tao. Uy, maluoy mo. Hinaguan sad baya na nila niya. Kamo sayon-sayonon ra ninyo. Kangilan ninyo guys. No? Ayaw mo anak. Ay pamintaha sa kahago sa uban. Trabaho og lihok og inyo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeffrey. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kasalanan ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santa Cruz, Balalan, Davao del Sur. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jeff. Kape niya nang, usa lang ka serve.
Kabay sa mga ako, anang. Oy, Judeline, ikaw mo din eh. Uy, ikaw mo sa din ni Jeffrey. Oo, ako yung taon. Hilig sa kay kagkapis, ha? Oo eh. Mo ni gingon nga, kape na lang ang nagpapainit ng katawan ko. Ay. Nga naman pod na. Nga, mawatay uyab. Pay mo gakos. Di manguyap pa. Kisa pa sa'y panguyaban ako. Ikaw? Pwede na. Ha? Kung mo na nga gihagi tayo ka ni Judeline. Muraga na, gibay? Sos. Ako pa ni mo. Dab, sway na panguyab. Basit ba na yung giya kasugton? Hoy, ganin na kasi tutok na ako. Nga na di ka. Kuanlin, naanto kay sulti. Ano man na? I love you. Hoy, nanguyab ka na ako? Lin. Binuang naman ako giingon ni mo, uy. Noon sa di ka. Nga, tinunood niya ako Sugtan ako. Jeff, wapa ka makailan ako. Wapa ka masahit sa matuod akong pagkatao. Bisag unsa pa kalin. Dawat na tika. Bisag ingnan ka nga may anak ko? Ha? Unsa anak? Mao na, Jeff. May anak ko to asa mong dapit sa kalinan. Mo ba? Karon nga nahibaw ka. Mo padayon ka pa ba si mong tinguha na ako? Nga may anak naman ko? Di ko na-accept pa yan, Lin. Dawatan na nga akong gugma. Jeff. Unsa man? Uyab na ta? Oh. Suway lang ko. Suway kong sugot. Basin pa na more ka na itong relasyon. Sige na lang, uy. Ha? Saan mo na? Hindi mo na akong gisugot? Oh, Jeff. Uyab na ta. Salamat, Lin. Tinuod dig akong nadugkaan nga uyab ko numuan ng Judeline, Jeff? O, ma. Uy, way ayo. Way ayo. Nga naman ba? Bisag kinsa man ang lalakiha ang ikakuyok ka ng babayhana. Ha? Ako ram ko mga amigo nga ako'y kakuyugod. Dili man na ako uyab. Niya karon kay uyab naman ta. Paglikay na si mga amigo. Ha? Kay laing gud kayong magikuyog kas mga lalaki. Niya, nakuyab. Oh, Jeff. Lin, naunta ko iyang nyo mo ba? Unsa man na, Jeff? Mag-iipon naman ta. Nga naman? Kataas na mo na itong edad, good. Nya, gusto na sa kong makakita sa kong liwat. Okay na ni mo nga, mag-iipon ta. Sige, Jeff. Dong, nakaibalita ni mo. Unsa man na, day? Mabdus na ko. Tinuod, day? O, lagi. O, nabi ako itong ibalik doha ka buwan. O, nag-pregnancy test ko. O niya, positive. Mahimo na di kong amahan ni Ninday. Jeffrey, Dong. Day! Naunsa ka? Sakit kayo kutingan. Ha? Basta mga anak na ka. Dali, natunod ka na sa ospital. Dong, dako na magiging nga tong anak. Mukhang yung antak ko ni mo nga, muadto ko sa Kalinan, Davao sa among dapit. Nga naman, day? Gimingaw mo ako sa akong anak sa una, Dong, uy. Maumuhang yung antak ko ni mo nga, mudoaw ko sa amo. Sige, day. Masugot ko sa mong gihangyo na ko. Salamat, Dong. Kumusta naman ka, day? Okay na ko diri, Dong. Kanusta mo ka mabalik diri sa ato? Ay, basi maduwi-dugay pa, Dong, uy. Kaya ako sa tagbangon ng akong kaugalingon sa pagkiguban sa akong anak. Sige, day. Amping diya. Ha?
Di ba ka muli diri sa ato? Dili lang sa dong. Nga naman. Diri na lang ko dong. O, say, dihagot. Ako pa ni atimanon akong usa ka anak diri dunggod. O, nya, ang atong anak diri. Ikaw lang si atiman ana. Upauli ra ko kung ganahan ko. Judeline. Pila na kabuwan na nakalabay, pero wapag mabalik si Judeline diri sa amo. Ay. Igaagaw mo ni Judeline ang chat. If akong nakitaan si Judeline diri nga nag-inom kauban sa iyang mga barkada nga lalaki ug naaraba ni siya'y bag-ong uyab diri. Dili! Abi ko bag nag-atiman kasi mong anak diha? Nagkuyog-kuyog balik kasi mga barkadang lalaki. Kisa ba nag-ingon nimo? Di na kinahanglan may bawo ka. O sama, Judeline. Tinuod ba nga may bag-o kang uyab diha? Oh. Nagkuyab-uyab ka diha? O nga naman di ay. Asa may problema, ana? Kinuukoy taon ni mo, Judeline, oy. Niyayin taon ko, nga imong kaipon, unya naguyab-uyab ka diha. O sa may naaana, good. Uyab-uyab, rabi taon na. Hindi na ko makagwanta ng batasan na ni mo, eh. Diyan na kasi inyo. Ug ayaw naging pagbalik diri sa ato. Kay makigbuwag na ko nimo. Wala ko magagwanta sa gipakita nga batasan ni Judeline. Maong ako nang nibuhi sa mong relasyon. Sa pagkakaron, nag-inusara kong nagpadako sa mong anak. Tinihinalang ko to, o dakang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagad ni Jeffrey, nga taga Santa Cruz, Balaalaon, Davao del Sur, uban sa awit ngayang ipangayo. Awit karagahan, kasalanan pa. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pawada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa usaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa, handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Kini nga portion dalit kanato sa